kanang kasug hangin kay di naman makasedag. Basahan ako. Siguro niya humili karon. Siya. Aron dili ka masuya sa uban, remember this. First, God provide you with everything. Second, you are unique in the eyes of God. Katulo kay God loves you and cares for you. So, dili ko nung masuya. Ay, tulo ka na reminders. Una, kay God provides you with everything. Second, kay you are unique in the eyes of God. Then, katulo, kay God loves you and cares for you. Ano yan dito? Guys, good morning na itong tanan guys. So adlaw nga ako na ron. Sa adlaw ron rak? Lunis. Ata kay bawal tas lunis guys. Nang gawas mi sa mga basura si Nicole dito sa sud. Itong mga daan ko di pang labay na. Unsa motor sa tadari guys kay kuan kanang mapay pagtuwak sa uwan. Nawa naay mga kuan na sa Kul, ay hinog kol. Kuha siya ka ng tag-askado nga malbiri. Nak, nahinog nga malbiri, nak. Dagang kado sa bunga. May isang uturo sa tadari guys kay kuan. Labong ning tuwak ag uwan. Hala ka, wow, kadaghan. Sa itong sa tahang lamisa, hinlo na itong lamisa guys kay nagsigig uwan dani. Bagsak grabing sigag uwan. Pizza 16 papud ko mag imbalwit. So napa na sila ma-harvest. Kadaghan. Kadaghan kaging hinunaan, daghan ka nagtungtong pizza oh. Daghan kaging na siya diha guys kanang niya kuhan siya kanang dagka kaso nga tambok ba. Tunggu sa tadari guys kay para makita ninyo nga atong kamatis po dari ni kuan na ning buwak na ning bunga na pati atong kubasa guys na munga na pud kani wanha ni tangtanga guys kay kuan siya kanang milon atong yellow na daghan na kadug bunga atong kamatis guys. Ito malbiri yung gamay ka doon yung naanahan ka bunga ng kamatis na. So mag-imbalwit na sila na bunga na lang ito ng kamatis. So darita sa kuan talong. So atong talong guys sarap mong katambok. Diyan apoy kuan apoy yung turod nga milon na tambok ka to talong gasugod na pula. Ako wala sa gipang putdan og tumoy para kuan siya ba makabunga. Okay, sugdan naman sa kanang isang butangan og kuan kay sugdan na sa pudyo og langgam. Makan kado sa kuan. Ano sa teknik din na nga para makabunga. Di akadum taas ang mga sagbot.
Oh, bunga na siya, oh. Bunga na, oh. Panguhaan guys kaya ron kabunga din siya. Ang balanghoy wa man niya. Kani siya nga naman niya. Kaya ko yung mga bagong itang tanom diha, oh. Nagigay sige uwan. Ang isang gitabunan kay bagong tanom diha. Maintan, matay man. Sunog. Nagatong kuan guys. Kubasa. Kuha na siya, nanay bunga. Oh, di ba? Thank you Lord, ganyan bunga na siya na ay nag-imbaluit na ni nanay bunga magbitay na. Okay. Tumbahan day ni uguan. Lungkay. Ang daka na kami sila bungas babaw guys, no? Nagipulungan ni Jijin nga kuha daga nagsangapod. Ngita na tagbuwak nga ba laki guys, wa may namuwak. Puro man bunga nga. Puro man si Jakuan. Bunga jud na, ah. Nailaki na guys ato man na sang dagatihang dagke na, oh. Mapanahon maputos na napusto na guys. Daghan na siya. Kasulang ka ng ganahan tako ka ng para sa unang kita nung bitaw nga kanang dagke kadyo ba para sa buhol ba. Lain-lain man nag-variety man ning mga kuan na may gagmay. Wala, naghana na. Naghana na si Gajug guys. Sarang nagigadaghan. Kani sa mga sunod adlaw na sang harbisin. Pero na ay kuan ka nang ipaharbis kaya atong pa guwangan ba. Kani atong yung pagguwangan para maka kuan pag usod ba maka tanim naghana. Naghana din siya guys. Mamis di kay mo ka dari kay naghana din siya nga tanan. Putak-putak lang ang mga manok. Mayroon kadaghan, oh. Ano, mapadadyon pala siya. Naghanan na siya kanan. Yung sitaw. Kapit na pwede mo bunga na ng sitaw, guys. Uy, nga naman mo nga saba pa mo. Oh, nakasugod na sa bunga po guys. Oh. Sprehan pa ni Uguan. So ato guys, harapod monggi tour sa dari kay mapakuhaunon pa na ng lungkay nga nahug. Magkuha pod kuron og lagundi guys kay magkuan mi. Maghimo na po kog lagundi syrup kay apil pod na sa evaluation guys. Di ato hapon sikwa day guys, oh. Sikwa. Atong okra dagko na pod tambok buzag. Jar naghana tag buwak sa kuan guys, oh. Puhon-puhon magkumbitay na po nagperting daghana. O di ana arang kandak di ah. Yan arang kandak, oh. Ang daghana kadto sila guys, nagsulbutan ag daghan kadtong bunga. Grabe, nagsulputan dyan na kalak kong bunga guys, oh. Ito nga naguban, isaka na dyan sa babaw. So mag-harvest day ko ron og kuan kanang lagundi. So na dihang lagundi gibutang na.
Oh, wow, bunga na po datang hang kamatis dari guys na. Katunang gipang bitay na nga kamatis. Hala, wa ko katagad nimo. Hala na amaday ka dako dari Ginoo ko. Wala ko kita jud dani ni dyan na ah. Hulo, uy, budula ka na napansin oy. Ako na kuan ba? Siguro na idaghan na si babaw na matagad. Ato man ang tagden guys, kaya malipay pud siya nga gitagad siya nato. Ala di apod. Hi, kumusta ka? Dako ka adto ra man siya. Oh. So diha ka dapit kay ero natay picture-picturean. So ito na guys. Hello guys, kanang apisan dili na tong tanan kanang naga tabangan ko nila dari og himay din ang kuan. Tawag dito kanang lagundi kay mo na si Jay. Tawag dito kanang tambal sa ubo. Diya apil po na sa kuntis na mo. Diya ibuad pa na siya. So, tanawa na po din guys sa vlog guys nga hantod mahuman kay mga katon po bugo sa tambaw dani or di na ta mamalit og kuan tambaw sa. Tatlo pa na i-post. Okay, Himayan po ay kon pa na. Pwede po. Na ako'y full video dani guys kanang tanawa na po ninyo kay maghibo mi para sa amuhang kuntis sa sugbusog. Diyan ay share si Crystal ninyo guys nga ijang nabasahan sa cellphone. Wala sa pare. Ay kanang pare nga ilahang ganahan magsimba sila ba? Kaya umili do siguro to mami kasimba kay subay ulan gabi wala katulog. Oh, grabe uwan gabi sa sumurang kanang mahagma gamahang atep. Pero salamat ka ni Ma'am Vicky na di namin problema ba nga kasag uwan niya. Kanang kasag hangin kay di naman makasedag. Basahan ako. Siguro niya humili karon. Siya. Aron dili ka masuya sa uban, remember this. First, God provide you with everything. Second, you are unique in the eyes of God. Katulo kay God loves you and cares for you. So, dili ko nung masuya. Ay, tulo ka na reminders. Una kay God provides you with everything. Second kay you are unique in the eyes of God. Then katulo kay God loves you and cares for you. Ayan dito. Blessed Sunday everyone. Amo to guys kanang amo pa ni ibuwad. So mo to kanang so di jud ta kinahanglan nga masuya ta sa tao malipay ta. Lahi man ta ganun plano sa Ginoo ko. Malipay ta na Kung naa siya nga wala mo, pero naa po sige para nimo nga wala po para niya. Wala sa wala. Kanang naas gihatag ang Ginoo nimo, napoy gihatag ang Ginoo nako. Pare dili ta pare-parehas ba. Una di ka nga masuya sa. Mugani, you are unique in the eyes of God. Munang ayo kasuyang mo ko hala naa lagi sila yung ato niya kami wala. Siyempre lahi po ang Napo plano kay sa mo ha, Ginoo. pero in your own ko ano na sa imo. Kung ganing iba lahi ang imuha mo kang unique. Siyempre lahi. Manang natay dahang makatunan pud sa mga Ang po na akong ganahan basta magmisa-misa kayo mo, dagat kang Matag learning. siya tulo ka butang. Dagat kang learning. Sa iyang tabihan ni Father Kinit. Wa sila kasimba kay grabe nagbuntag ag uwan. Agaros ng kuan. Huwag may tulog. Diya aga mo kahadlukan. Natulog pa dyan ko niya. Tabon ko nga. Nimbalin mo sila Dili, da. nakamata mong gugo kay. Inialam mo to siya. Dila! Hala, yun si Hani kinihilak man si Hani Hindi, kay kinakuyawan. nagtulo na nagoy tulo sa kwarto sa baba. Muto, nagtabon ko. Nakatulog nagugko niya kung anong na basa kay ko humhabol. Gikon man ni ate. Dito kay ang kusog nga ulan ug hangin. Daanan kay basa na kaayo iyang daanan. Di ang hangin man to. Di man to siya mutulog kung ulan May ka. hangin. Oo. Kay ni hangin mo to kusog kaayo mo ano kay mulusot dito sa bangag mo to nga ano. Muto nagtabon ko, pagtabon po na ako. Hala, Kay kundi- nabasa na po na akong habol. Katulo na po sa ako. Ay, Kay kung dili ko magdali ato mabasa man ako mga gamit. So nag-story na lang mi dari guys kay Naggalugdog pa din si mama pa din nga flashlight ka nga. dili ko ganahan lagi mag-upin og cellphone ug nailulugdog gilat. Ay ulan na lagi. hindi ako nagtabon mo ko, pagtabon ako, lati, ako po yung gabasa, dire, nagtulog na ko, dahil siya na, ay, hinay, balik, hindi lang mamakaw. Noon sa alas 2 to, tayo sa oras. Tapos G's. Katutong ni Alas 10 pa to? Oo, Oh, alas gusto na 11. si G's. Alas 11.
Di akong kita na wa pa alas 10 nagbuwan na. Mutulo lagi siya ka nakusog ang hangin pero kung ulan ra nga ano wala di siya Kung sa oras na human. Gaya oy. na oy. Untag na. Nya di mo gumatugi si Dante kay musuksok mo na kay mahadlok. Grabe mo hadlok ang kilat. Sulod naman as dami sa kwarto. Padlok po gani ko. Maiging ko bisig nakatulog na ko Mura kay kag- siga ba. Flashlightan. Wala din ang pinakanlo ka namin bagsak na po. No? Di lang ta mo reklamo kay mo reklamo tag init, mo reklamo pag ulan. Alaman ta hanggang sa May ihat. na lang bas bisbisan ang mga tanong. Halagi mong gibuhat nga na uban. Pero hadlok lagi itong inato tino. Mahadlok jud ko pareha sa Para man jud kusog. Di first time jud ko. Mupiti. Pareha sa una ba dito sa Tikas mi nga itong napakas Manila nga inig mo dalugdog kay ang mga bunbun sa bungbong ba kay manghulog. Alay perfect kay dai. Kakusog. Ano siya niya? Dunganan pag nakong balod na. Kuya, wala din na maramig manglok-lok sa kulang na lang pilit ni sila. Nga tabil-tabilan raman tong yung pultahan o kanang Oo. amakan. Mga kanya. Kato ba dyan nga time di kay naay ni Buto nga puste no? Usang, kuyawan. Medyo ito yung kinauna nga traumatic experience yun na kustika. Diyan na usa ka kuha na mong gingani no. Bilao. So wala man tayo karon guys kay para mong ituron dya sa hangkuan kanani bagsak na pagkuan ang garden. Nya mo ato day miron sa kuan ni Cristel kanang di mabundak ni uban. Magkuan mi sa iyang uniforme. Alam sa na pag-uganak nga pizza 16 ra ba Para sila. lagi ni nagulat-ulat pa mo. Supit sa 16 sa July guys kanang baluit ang mga taga Kapitolyo manang gahimo minapay usa. Binsan? Oh, O district? dili dito na sila Cebu na. Mga taga Kapitolyo na kanung sa una ba nga mga taga Dalagit ni nga rin. Sa usahon dyan na nga di man to sa usahon. Pwede ra ba pod para ano pod ba? Dagandag lang taon. So mga to guys kanang natay makatunan sa mga basa ni Cristel nga dapat di tama suya. Kaya angay masuya. Kay Kunong atong dawaton dili dawaton nato kung say gihatag sa Ginoo. ayaw mo kasuya unsay ano. Yan po kay Na mo goy ilay plano ang Ginoo para nimo. Na po siya ilay plano para sa tawo. Ayaw ano. Kay Parehas og ano. parehas uban guys nga mga kulbaan na naman ko kay dahil mo kalit lang na magnari-dari kay nagtuo sila daghan kay dumig kwarta. Nga ani ba di ba ni among mga pamalit dani mga Di man niya mo ang gasto. mambiman dyan ni wa adyo ko na nawadaan pug kuron uguan kay wa ko negosyo paron kay malagi na ipanday wa ko nakapa paninda wa ko nakapanuro guys kindi kay tiguan na pud. Basod ako na po ingnon nga no si Nicole diha walay buhat. Sus kung kabalo lang mo. Kamalo lang mo kung sa ibuhat. Ako'y baya. kulang na lang wala ka mo syagit kag kusog sa ka. Busy. Sa kabisi gid oy mura man tag nagtrabaho ka ng Jollibee. Walang Mag Jollibee ba nga ko? na dili. 24 hours. Na mong goy ano ba maingon nga. Di ka pwede mo lingkod. Si ano di ay, di ay mamaligya og ano. Malig na mo deliver po na. yun. Mo deliver po na siya ice candy guys manang. Ug na pala mo dari sa amo guys. Siguro og napalibutan pa naman yung bayo ug CCTV makita din yung isa mong gibuhat kada adlaw. Na di may trabaho matag adlaw dili moingon ka nga Murag magtambay na amo gabantay ba dili pwede maglingkod. Ikaw pwede maglingkod nga okay. Pahuway lang kag matulog na gabi eh. Nigalasing ko, si Hani na may mamukog sa'yo, kaayo, dagan na kayo nga responsibilidad. Di si Hani kay mumukaw mo doon na kay mapaihi man sa malibang ni kakadlawon. Pero gibuhatan na namo guys og balay sa gawas kay di na sa pwede diri sud kay na tiles naman ni. Hala ini ba to Domingos buntag na pabubuan na ni? Oh, pwede na lang hapon. Bubu sa tag dili buntag man kaha. Okay naman na hapon para mas utag. Ano ba? Na karang nilamdag-lamdag na. Pero gabi jud grabe nagbaha dari o na limpyo guni among tubangan no. Salamat kadus uwan pod. Gamay nga sa baboy. Sobrang gapon sa kuan. Di pansit. Ay sa ni Mami. Hello, Mami B. Nagikan mi dito sa Kanig Santander kay nagtanaw mis uniform mo man nakahi di ay.
Balikan na ini sa Martis. Yung kinakabahan ako dito. Excited na masaya na hindi ko maano ang feelings ko. Hindi kayo, di na ba ka makagawas-gawas na to kayo na i-curfew. Okay naman, anad mo po lang ng curfew. Sa pandemic sister. Excited na maging Kunara, sa una gani kung sa akong boarding house, kunara yung pagkaon, pero hindi mo jubog gawas. Gawas or kung laba. Pwede man dahil magpalit ka. Usa ka... Berente. Sa kasardinas niya. Di, magpalit ka usa ka butangan murag-aro ba? Pwede mo na Ayaw, bawal man ka sa... Hindi gani magluto, pwede. Di, magpalit ka usa ka... Bawal magluto. Bawal. Sulan ng box ba? Biskuit, gatas. Kanang masutan? Di, kanang Nga, mas kantin ubos. ano kay ano dito ka ng mga pangbalon-balon pinali mag-resist ka ano ba? Sige na, let's eat na. Pre na hindi. Tami og Kaya maningunan ni kayo. tile trim. Naman ni gusto mo. Di na mauhuli. Wala lagi color diya. Kung sa lababo nato, ingunan ito. Lababo. Ano na? Pagkakanto mo na. Dito anniversary ni nanay niya. Iyahang lula. Nalimbi. Mga gani. Kuhaan ka nang nahinlo na lagi diri. Nalagi bago oh. Kanang rindon. Bago pa na oh. Kupod. February kuan siya. 13. Nay, Wala pa na. Wala siya managkot diya. wala pa man yung duaw ni mo, nay. Si nanay, si tatay. So July 6 gid na siya. Gahapon. Nakay kay ipansitan man kanamo, nay. Naglibog mo kasi landuhanin ni Uncle Good. Ang kulang November mo. November 4. Oh, November 4 kasi Uncle Lan. Si Nana dahil gano'n din, 6. Ay kay hangin ba yung matay. Pinanggabay na namo na muhang nanay. Si nanay Constancia. Wala mas Cristel na nakaabot sa iyang tatay Julian, si Nicole ra.